in na shift na to. Dali na. Uli na ta. In na shift na to. Oh, humana mo siyang trabaho Sir. diya. Oh, maulit namin ni Migubay kay human among chef dayon mahawibig sayo para og mabalik sa trabaho. Maayo Sir. po tuod kun muna. May noon kay nako ipangutanan nimo. Pangutana? Saan ka ba, sir? Kabahin ba aning ginatawag og deja vu? Kabalo kag unsay meaning ani? Deja vu? Oo, deja vu. Naka-opinion ka ba na, G? Deja vu? Wala. Wala. Aka ng deja vu, sir, para na ako, mura na siya ka ng, deja vu mura. Kana gina siya buti pasalutan ng deja vu, sir, kana siyang mga pangitabo nga gabalik-balik sa mga kinabuhi. Pariha at ang, paranin mo, sir. Hindi mo na maging kumakakuan. Paranin mo, 2018, nakig-break to imong uyab nimo. 2000 para to 2019 gibrikan po ka. Kabalo po kaayo 2020 doble na gyud. Gibrikan pa ka nagka-pandemic pa ta. Lagi Wa na gyud. dobling di malas tabo 2021 umbot na laman unsay may tabo na to igas ang kinabuhi sir. Bago na ko'y labot ana. Para po nako sir naka-experience po ko ng deja vu. Kung tanakag unsay ako na experiencean akbahin ana. Unsa man pud kuno be? Kahapon good sir. Pag humanong pamahaw ng hugas ng plato. Yung pagkamuto, humanong pa rin ako gyapon ng hugas plato. Pagkagabi sir, dito na. Pag humanong pa hapon, ako gyapon ng hugas plato. Muna siya sir nga ang deja vu, katuuhan gina siya. Kay mo namang ginaykuan siya nga magbaypas itong kinabuhi niya. Siya asa ta punta mo namang gina siya, mo sunod-sunod magina nato mo na. Ato alang sir nga kinahanglan kung sa'y nakasanayan na to, okay lang. Bahalag pirmi kang bulagas imong mga uyab. Di ba tayo may anak mo naman na imong rules kinabuhi. Diba? Bitaw po noon, ako sakto ba po di ay? Hilom ra ha. Sir, kinapunta siya entry ni mo, tungod anak niya, kahit di man nato makita ni siya, ako araman ni siyang migo. Sige sir ha. Ato na mi. Sige, amping mo sa inyong pamauli. Sige, pagkag pangigo na ako sa imong eksplanasyon.